Rock RMN. Ablahi ko, Mikael! Ablahi ko! Yamor. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, Abandonado. Iya kong kikamay. Ang babae! Ang babae! May kadaog na siya gikan ni Ana. Dakong kawan gamit ang hagdanan. Nagibutang ang tungod ini. Wagi ko masayaw. Nagsunod siya o sa kanindot kay sinina nga lubos pati. O sa kakaraan nga bestida. Kataas iyang buhok. O ang iyang barog. Diyos ko! Samag yun sa akong barog! Kinsa man yun siya! Balik na! O sabi akong buhaton. Mabiya pa ko. Apan nga nung og sa dili ko matikang ang ako mga tiil. Ingon og sa minagpugong ka na ako nga dili ko matikang ang ako mga tiil. Nga na bang... May mga tawa na pugong sa kutil! Nagkupot sila tanan sa akong bangka! Buhay ko ninyo! Buhay ko! Ang babae! Mayroon ang babae sa paglakaw! Mulingi siya! Dili! Ang iyang naong! Ang iyang naong! May paingon siya din sa kulimutangan! Kiti passes me. Huwag ko magkasabot sa imong ipanulti! Kinsa ka? Sama ka na ako, padakway. Yan na siya sa kunol. Okay ang kiyapante ang iyang kamapaingon ako. Kasama
Tama ba sa mga aguan ini mga tao nga ni sa akong bagtak nagkupot? Ila kong gisigihan og bira! Buhi ko ninyo! Buhi ko! Buhi ko! Basta ba? Ayoko bira! Buhi ko! Ella, Miguel! ¿qué estás haciendo aquí? Unsay imong gibuhat din eh? Ganong niya ka sa ganghaan? Miguel! Miguel, tabangi ko! Dagan kayo sila nga... Wa na! Unsay daghan, Ella? Mga tao! Mga tao nga makalilisang kita naon! Luspat kayo sila! O ang ilang mga pulso may mga samad! O may kupot sila sa kong bagtak! Ella, nagdamgo ka na usap. Naglakaw ka na usap nga gidaman. Wa! Wa! Dili! Wa ko magdamko, Mikael! Tinuwan ako nakita! Kaganin na pa ko nagbarong dini o nangita ni mo! Wa ka kit mo ito paghinungdan nga napugos ko sa paglili sa imong puntahan! Apan wa ko ikaw makita! Hinoon! May lang tao ko nakita, Mikael! Unsa? Ella, gidaman ka lang. Wa lagi! Tinuod ang akong gisulti ni mo! May nakita kong babae diha sa imulawak nga may kanaogi ka ni Ananda kong kahon! Dali, Ragod! Dali! Nga giguhit ko nito. Aron ipamatuod ko nimo nagsulti ko nimo sa tinuod ug dili kay nagdamgo lang ko. Dili. Kini. Nakita nimo? Nahog ang takop ni Ananda kong kahon dina sa sahog. Nero gitakop ni dinhi di ba? Ug tanawa, abli na ang maong kahon. Unsa kini maong kahon ha, Mikael? Ug ganun magsama kami panagway sa maong babae. Ella, Kinsa ang maong babae? Sultihin ko, Miguel! nagdamgo ka lang. Wa! Lagi! Wa! Nagbatak ko! Nagbuka ang duha na ko ka mga mata! Wa ko matug! Basta sultihin ko sa tinuod, Miguel! Kinsa ang maong babae? O nga nung ni Asya ni ining maong kahon nagigda! Ella, Huwag sa iyang sinultihan. Managsama ka mo. Espanyol, Mikael. Please, sultihin ko sa tinuod. Kinsa ka mang yun di ay? O kinsa ang maong babae? Ayaw kong tubaga o panghupaw lang, Mikael. Gusto ko masayod sa matuod. makagawas ka lagi ka din sa una. Dili, Mikael. Gusto ko masayod sa matuod. Kinsa ang maong babae? O kung siya kong kalambigitan nga to niya. Ha? Tugay ka na bang nakailan ako? Sulagma ba lang yun? Ang atong panagtagbo o panagkaila? Sulti ko, Mikael. Siya ba si Anessa? Gidawaan ka lang sa imong pananaw, Ella. Kung tinuod man ang imong gisulti, unsaon mo sa pagpasabot nako kinindakong kahon nga ni as imong lawak. Unsay gibuhat ni ini dinhi? Dili ko obligasyon ang pagpasabot kanimo. Kay niya ka sa akong panimay. Oh. Doon sa may makita mo din eh. Huwag ka na kanabutan. Gusto ka. Imo kini panimay ug wa ko'y katungod nga mudiman nimo sa tubag sa akong mga pangutana. Pasilo ako. Ella, Gusto na ko mobiya din ni Mikael. Walay katarungan pang magtugay pa ko din eh. Ella, Ayaw ko kikapa. Apan sa dili pa ko mobiya din eh. Gusto ko masayod kung hain mahimutang si Joan.
Kung mubiya ka din dili ug dili mo na gud makita pa bisan kanusa si Juan. Usa. Yan ang dili ba siya musugot nga mo biya ako gikan din eh. Wala kapuslanan pa kung mapabilin pa ko din eh. Pero anong iya man siya kumpungan? Nasahi kong tinuod ang tanan ako nakita. Apan ganong mo insister mag-yun siya nga dili tinuod ang ako nakita. May kasayuran ka siya sa tanan ako nakita. Usama sa uban ako hikala. Wa usab siya makakita sa akong mga nakita. Cyrus pagmata. Paningkamot. Dili ka mahimong mamatay. Cyrus. Nanasi. Pagmata. Panimbasok. Kinahal magkabiya kagikan din eh. Nanasi. Buhi ka? Daan mo ko. Buhi ka. Buhi lagi ka. Ingon sila. Bakakon ka sila da. Ingon sila patay na kuno ka. Buhi ka. Mercy? Mercy? Hain ka. Mercy? Pagkita na ko. Hain ka. Nagbitay ka na sab. Nagbitay lang gigapon lagi ka diha. Ganiha, dool kayong pamatiyo ni mong tingog. Ingon og sa, ni aga magsulti sa tungod sa kong dunggan. Apan, nganong karon nga, gibuka ko ng ako mga mata. Nganong naa ka na sab diha sa bungbong. Nagbitay og kinadinahan. Nabuang na ba ko, Mercy? Nabuang na ko. Kay kanunay talagang makita o babati. Gimingaw ko yung buang ka. Gimingaw ko sa atong mga lalis o katawa. Mercy! Mercy! Anong namatay ka man? Mercy! Lagot yun ang mayana ka? Wala kang kamatay. Ingon unta ka, kaya magdungan lang unta ta. Pamatay naman sa gyapon ko ining sitwasyon na ba? Way hinungdan nga kamatayon. Gisup-sup ra sa kining giilatang higalang akong dugo. Wa pa niya hotdaron. Kay balik-balikon na kuno. Balik-balikon na kuno niya nila. Niyabak na. Kung dili kuno, may mong mahurot ang akong dugo karon kay may lain pang musuyop nini. Di ba? Soft drinks lang ang akong dugo. Di ba wow? Tamis na ko og dugo ron. Ikaw, kasi may naginahinay suyop sa mong dugo ha? Mercy? Tubag! Kasi may naginahinay suyop sa mong dugo. Ay, limot ko. Patay naman day tuod ka. Di ka na makatubag na ako. Huwag ko magdahom. Yamaw kining atong dangata ning atong pag-anihin ning dapita. Si Ila. Unsa ka hinahitabo karon ni Ila. Sama na to. Tupsan sab kaha siya. Og dugo. Og sama ni Juan. Himuon kini nilang sama ni Mikael. Tinuod ka ng iyang gingon nga ang dugo ang makapahimo nilang usa ka immortal. Lain ka sila, uy. Okay naman ko, maparehas nila.
At least man lang unta ba? Makatilaw na yun unta kung laki aning higayon na kung magpakabuhi ko hangtod sa hangtod. Katilaw na kang laki. Mas ipili nilang inuod ang pagkaon. Tunog. May tunog na usap kong nabati nga nagpaingon din eh. Nagkabati ka, Mercy. May mga tunog. Si kinsa usap ka. Nila ang mianhi din ni karon. Oh, ala. Nag-anam-anam na siya. Anam-anam na siyang nadanagan sa kahayag. Sa mga nga suga. Kaya naasbong-bong. Oh, ni ano siya paingon ako, Mercy. Nagtidoon ligid siya. Oh, Mercy? Nagkikita ka? Nagkikita ka masang nakita? Niya siya! Maluwas na ta! Niya na nga itong higala! Niya sila! Mga kasama na pitong kamunamo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong sugilanon, Abandonado, tagsuat Martis Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares, Spener Joel Vince, recording editor Ron Ditayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.